Eto na. Oh, nagit. So, nanay holder siya, no? O, nanay siya. Nanay holder. So, humananay niya siya. Ang pabuto na po dato is ang pintal. Mana na siya para door speakers po. So, paabot na tagpintal. May buntag mga sano, Max Burn Official. Salamat sa inyong tanaw sa ako ang video. Kung bago pa lang mo sa akong video, don't forget to like, subscribe, bell all sa sunod nga update. Kunya comment kung sa inyo mag-comment. So mano siya karon no, atohang kwarto ge alisda na to ang kuan kaning ito ang parador kay kuan murag giagay ay na sa den pulihan sa diri ang isa. So abangan na po nato ng pagpintal ani. Ano yung symbol niya karon no? Layout na nakuha na okay. So tanawa lang ang mga sunod nga video ani. Then para sa sunod video na sa para pintal na sa final look. Pahimo tag kabinet mga sano no. Ay aron ng kuan. Mga pahiluna na to itong kuan. Mga sinina. Bali duha ka buok kabinet ni pagama atos kwarto. So muna siya karon ng una na kabinet. Muna siya ikuan karon gitaot unya katong isa dito sa pikas. Pulihan na siya. Ano karon simbol niya ang daan ani ano no ang daan ani niya na diri sa gawas mo ni siya ang daan alisdan. Giagay ay na sa plywood. Hinahinay lang takuan para mapahiluna na to itong mga sinina. Sunod lang na pong kwarto makakuha na sa pundo. Okay, so atang niya mahiluna na ni. So muna siya no, magdaan. Inya karon mo na ni ang bag-o na sa niya kaya simbol. So pintal na sa sunod ani mahuman. Atong
abangan sa ating pagpintal o pagpahiluna sa kuan porma. Mao na ikaduha. Alisdan na pud na sa pulihan. Mga sano, update sa ato ang cabinet. So, muna siya karon. Dire. So, ano siya ang ibabaw. So, napatay katungtungan dito sa ibabaw mga asano. Kanya, monitor niya sulod. Update pa ni update. Okay, so natay bonus. Din ang isa. Ano na siya? Then, napatay po tanganan din sa ubos mga sapatos. At least fix na ni siya. Ito mahadlok kung tunay ko nga matumba sa katua. Fix na siya sa wall. Then, after ito na siyang isa. Ito. Hinahinay lang. Pagyan kayong salamat. Tiwasunon pa ni Ugma. So, ang closing niya mo automatic result of kuan o kinahinay o close. Sagdan na nimo sa once mga kuan na nimo. So, di siya mulamba. Close na. Okay. So, ano siya. Shout out sa mga subscribers na to din ha. Sa ito ang Sig LS. Daghang salamat sa mga subscribers na to. Sa walang sawang suporta. So, hinahinay lang ta og update sa to ang video. A few moments later. Hello mga sano, what's up? Update ta sa ato ang aparador. So, nana siya. Nataod naman yung daan, no? So, dana sa nataod na sad ang ikaduha. Sa ato ang cabinet. So, lahat po din style. Dahil sa babaw. So, spikas na sa dire spikas. O pare may para sa drawer o hanger o kuan additional drawer. Then na po ni siya gyapon sa ubos. Unos sunod. Kabitanan pa niya o mga handle unya sunod pintan na pod pohon sa ato ang cabinet para mahilo na itong mga sinina ani. Update lang, so daghan kayong salamat. Thank you to all subscribers sa walang sawang pagsuporta. Daghan kayong salamat. Flex is kuana ongoing.
Mana itong gamiton pang WH play na to puhon. Salamat. Laing adlaw na sad mga sanono. So padayon sa atuang pag-update atong cabinet project. Mao na ni siya karon. Kilit-kilit. Mao na siya. Pahiluna na. Update tapos sunod. Ayan yung mga holder, mga pintal pohon. Okay. So mao ni karon ang kuan. Supos pinilo ng mga carsonis. Eto na nagit. So nanay holder siya, no? Ano na siya? Nanay holder. Mana. So humana na ni siya. Ang pabuto na po dato is ang pag pintal. Mana na siya para door speakers po. So paabot na tag pintal. Tong ibali. No, na holder nga gamay. Kana cute kay mga holder. Dari sa pikas. Okay. So finish na ni.
Sunod ani is Project Pintal na sad. Project Pintal.